Kini nga maong programa usa ka binayrang tulumanon uban sa tabang sa mga higala o igsuon sa pagtuon ni Pastor Isto Jim Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. O sa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Diyos nga balaan, Diyos nga gamhanan, labaw ka sa tanan. Kini nga programa gihatod kaninyo sa Estudyo Bation, Radio Ministries Incorporated. Dalay ko ng atong buhi nga Dios og maayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlawa, adlaw ta nga Domingo, pitsa 17 niining bulan sa Abril. Og kini na usab ang inyong alagad sa kanginan, si Pastor Isto Jim Bation. Makig-uban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nagkaanlaing istasyon sa radyo. Og karon mo kini nga atong pagsimba ngadto sa atong buhi nga Dios, og karon atong awiton ang awit nga naguluhan, magaduol ako og ni ako Dios. Magaduol ako kanimo ang mahal kay ikaw ragayo. Mangit-ngit man kayo, kinig kalibutan, busa lamdagina. Espiritu ni ako. Magampo ta Ginoon Dios, langit no namong amahan, aniya na usab kami nining taknaa sa kabuntagon. Nagasimba kanimo ug nagahalad kami o Dios sa among kaugalingon nganha kanimo. Ingon nga buhing halad ug hinang puna kini pinagi sa pagsilyo sa Espiritu Santo. Amahan, takus ka nga among pagasimbahon, pagayukmuan, pasidunggan ug pasalamatan. Kay ikaw man ang tag-iya sa tanang butang ug tag-iya sab ka sa among mga kinabuhi. Ginoon Dios, dawata ug panalangini kining among pagsimba karon nga na kanimo. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Ginoong Dios, panalangini kami sa among paghalad kanimo. Ug karon adto na sab kita sa paghatod sa ikapulog mga halad. Kun aduna kamoy mga halad nga giandam, ibutang kana sa platito. Ug unya pandungi kana sa inyong blessing cloth nga inyong naangkon gikan kanako nga yellow, blue o green. Aron nga ang panalangin sa Dios iyang igabalik nganha kaninyo kay kamo makatabang man sa bulaton sa Ginoo. Ug magampo ako alang sa inyo nga mga halad. Amahan namo nga langitnon, Dios nga balaan. Aniya na usab ang imo makatauhan karon. Nagahatod na usab sa ilang kinasingkasing ikapulog manghalad alang sa pagtabang ni ining buluhatuna. Amahan, ako nagaampo nga ikaw magabalik sa imong pinilo-pilo nga mapanalangin sa tanambuhat sila makamot sa mas pagpamaol, pagpanagat, negosyo, pagpamoy kayupan ug uban pang inadlaadlaw nga pagpangita ug pagpanarbaho. Wala kami mahimo o Dios kung wala ka.
busa panalangini og tabangi ang imo makatawhan nga malipayon nga nagatod sa ila mga halad. Dalaygon kaamahan sa walay katapusan sa ngala ni Ginoo Kristo. Amen. O karon adto na siyap kita sa atong communion service o ang pag-ambit sa lawas o sa dugo sa atong Ginoo. O andama na ang biskwit o ang tubig. O atong pamalandungan ang balanong pulong. Kay sumatag kaon ninyo nining pan o sumatag inom ninyo nining kupa, gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. Busa mo kaon sa pan sa Ginoo o muinom sa iyang kupa sa paagi nga dili takos. Nakasala batok sa lawas o sa dugo sa Ginoo. Busa kinanglan nga ang matag usa. Magsusi sa iyang kaugalingon o unya mo kaon sa pan o muinom sa kupa. Dio teng kahilom alang sa pagsusi sa atong kaugalingon o paghinulsol sa atong mga sala. Among langitnong amahan, Dios nga balaan, pasayloa kami sa tananamo nga mga sala sa pulong sa naunag sa buhat. Ug himoa kaming takos ug andam nga makaambit sa lawas ug sa dugo ni Ginoo sa Kristo. Amen. Ug karon ato nang pagakuptan ang pan ug biskwit ug atong pamalandungan ang balaanong pulong. Samtang nangaon sila, mikuha si Jesus sa pan, nagpasalamat sa Dios. Ug ipikas-pikas niya kini ug gihatag sa iya matinunan. Dawatan ninyo kini ug kana, miingon siya, kini ang akong lawas. Lawas ni Kristo, ato nang pagakanon ang pan ug biskwit. Karon ato na siyang gunitan ang kupa sa atong tuunga kamot ug atong pamalandungan ang balanong pulong. Unya gikuha niya ang kupa, nagpasalamat sa Dios ug gihatag kanila. Imna kini ninyong tanan, siya mingon. Kini mao ang akong dugo nga nagligon sa kasabutan. Ang akong dugo nga giula alang sa daghan aron sa pagpasaylo sa mga sala. Dugo ni Kristo, ato na siyang pag-aimnon ang anaa sa kupa. Ang katawong sa presensya Magampo ta langit no namong amahan, mapasalamato na usab kami nga nakaambit na usab sa lawas ug sa dugo ni Ginoo Jesu Kristo. O Dios, tabangi kami nga sa pagi nini padayo namong isangyaw ang imo mapulong ngadto sa daghang makatawhan aron daghang pamakatawhan nga mahibalik diha kanimo. Ug samtang kami magapadayo nini among pagsimba karon, itugot o Dios nga ang imo balang espiritu magapangliho karon ug magatud ka sa mga milagro kaayuhan ingon man sa mapanalangin. Ablihi usab ang among makasingkasing karon nga kini mahimong kapugsan sa imong mapulong aron padayon kaming tanan nga magkinabuhi uyon sa imong kabubuton. Ang tanan among gitugyag pasalamatan sa ngala ni Ginoo Jesu Kristo. Ang tanan magingon. Amen. Akong gingyon tanan sa pagtindog agig pagtahod sa balanong pulong nga tumabasa sa basahon sa Lucas kapitulo 22 bersikulo 3 hantod na sa bersikulo 6 giingon din ni. Unya misulod si Satanas kang Judas nga ginganlag Iskariote nga usa sa 12 katinunan. Busa miadto si Judas og nakigsabot sa makadagkuan sa mga pari og sa mga opisyal sa mga gwardiya sa templo unsa unya pagtugyan kang Hesus ngadto kanila. Nalipay sila og gitanyagan siya nga bayran og kwarta. Miuyon si Judas og nangita siya mga maayong higayon
ngay katugyan niya si Jesus kanila sa paagi nga dili masayran sa mga tao. Mao kini nga to mensahe kon balanong pulong nining takna o kinigiuluhan mioyon si Judas sa pagbudhi kang Jesus. Makabalik sa pagpanglingkod ang tanan, mga igsoon kini si Judas Iscariote, usa kini sa mga tinunan ni Ginoong Jesucristo. O kay usaman siya sa matinunan sa Ginoo, mao ka na nga bisag asa mo adto ang Ginoo, tuapod si Judas. Sa ato pa kada adlaw, si Judas nakadungog sa mga pulong sa Ginoo. Apan bisan pa ni ana mga igsoon, adunay kaluyahon si Judas. Og diha siya maluya sa diha nga malambigit na gani og kwarta. Kay kinigod si Judas kani adto, usa kini ka kubrador sa buhis o tax collector. O kay tao lang man si Judas, mao ka na nga, dali ragyod siya matintal, basta kay kwarta na ang hiskutan. Tingali kun sa babae, dili siya matintal. Tingali kun hilabtan siya, di siya matintal, magpailob lang siya. Apan kun kwarta na gani, dali gyud kaayo, madala si Judas mga igsoon. Kay ang kada usa ka tao mga igsoon, bisan pag naa ka sa Ginoo, do na gyud tay mga kaluyahon. Naunsa may paagi, aron nga mahimo tang ligon gikan sa maong kaluyahon. Ang paagi nga gitudlo ni Ginoong Hesus kanila mga isoon, mao ang pagka mainampoon. Ngani matod pa dinhi sa Lucas Kapitulo 21, versikulo 36, busa pagbantay gayod kamo, ug pagampo kanunay nga makabaton kamog kaligon. Mga igsoon, gitudlo kining daan ni Ginoong Jesucristo nga sila magampo kanunay aron nga sila makabaton og kaligon og tungod niya na makalahutay sila, makapadayon sila sa ila nga pag-alagad sa Ginoo. Ampo ra diay mga igsoon ang paagi aron nga kitang mga tao makabaton niining kaligon nga gikan sa Ginoo, kay kun wala ang Ginoon Dios nga mutabang kanato, huyang kita nga mga tao ug sama kang Judas matintal ragyod ta tungod kay natural sa tao nga madala ragyod sa tentasyon. Ngani ang ginikanan sa tanan nga mga tao nga mao si Adan ug si Eva, sila usab natintal, sila nalitag ni Satanas, nalipat ni Satanas nganuman tungod kay ang tao huyang kun walay Dios nga mutabang sa iyang kinabuhi. Tungod ni ana mga igsoon, dili ta makapasigarbo sa atong kaugalingon ug moingon ta nga di na gyud ta matintal, ligo na gyud kayo ta di ta kasulti ni ana. Nganuman tungod kay dili kita mo itag-iya sa kaligon kun dili ang Dios nga atong gialagaran. Maubitaw kana nga mudangup ta kaniya diha sa tumapag-ampo aron nga kanunay siya nga mutabang kanato ug muligon kanato aron nga tungod niini makalahutay ta niini nga mong pag-alagad ngadto sa atong buhi nga Dios. Og isip mga Kristohanon o makatauhan nga nag-alagad sa Ginoo, giauhag dinhis kasulatan sa unang Tesalonika Kapitulo 5 versikulo 17 matod pa pag-ampo sa tanang panahon. Sa ato pa importante nga kitang mga tao mo ampo ngadto sa Dios kada adlaw, hayahay man o pitos o apiki ang atong kinabuhi. Dili ba kay anhara mo ampo kun maglisod, pero kun hayahay na gani, di na pod mo ampo. Nan maluya ta ni ana, basa kay anhara ta mo ampo kun naatay gikinanglan. Mga igsoon, nganong mo ampo ta, aron ta makabaton og kaligon nga gikan sa Ginoo. Kay ang kaligon na tumataw kulang kun wala ang tabang sa atong Ginoo. Si Judas mga igsoon, huna-huna pag-ayo nga siya nahimong tinunan sa Ginoo. Tulo ka tuig nga siya nakig-uban kang Ginoong Jesucristo. Apan tungod kay kulang siya sa pag-ampo, mao kana nga siya nahimong naluya ug nadala siya sa tintal sa yawa. Sa diha mga igsoon nga si Judas walay ampo-ampo, misulod si Satanas sa kinabuhi ni Judas. Matod pa sa Lucas Kapitulo 22, versikulo 3, onya misulod si Satanas kang Judas, nga ginganlag Iscariote, nga usa sa 12 katinunan. Onya sa diha nga si Satanas nakasulod na diha kang Judas, si Judas wala na makakontrol sa iyang kaugalingon. Gidaog na siya sa iyang paghigugma sa salapi. Doon na siya tinguha
nga iyang ibaligya ang Ginoo ngadto sa mga kadakuan sa mga pari o sa mga opisyal sa templo. Niining bahina mga igsoon ato na sayran nga sa diha nga ang tao sudla na sa dautan ng espirito, ang tao makahimo na dayon og sala. Dili na dayon makakontrol ang tao sa iyang kaugalingon. Nganuman, ang dautan naman ng espirito mao ang mipuyo sa kasing-kasing sa mga tao. Ug ang paagi ragyod mga igsoon aron nga dili makaduol ang dautan ng espirito sa ato nga makinabuhi, mao nga kita kanunay muampo ngadto sa Ginoo. Mangayo ta sa mga tabang sa Ginoo, mangayo ta sa iyang proteksyon o panalipod, ug mangayo ta sa iyang kusog aron nga tungod nini makabarug kita nga lig-on taliwala sa mga tentasyon nga buot mo balda o muhasol sa ato nga pag-alagad sa Ginoo. Ug dugang paagi nga kita mahimong lig-on sa pag-alagad sa Dios, mao ang atong kanunay pagpaminaw sa pulong sa Dios. Kay matod pa sa Ginoo nga dili mabuhi ang tao sa pan lamang o pagkaon lamang, kundili sa matagpulong usab nga magagikan sa Ginoon Dios. Tingali kini si Judas mga igsoon, kung magwali si Ginoong Hesus, siya matulog. O kaha lahi ra ang iyang huna-hunaon. Mao ka na nga wala kayo makatuhop diha sa iyang kasing-kasing ang pulong ni Ginoo Jesucristo. Kay kung kanunay lang unta siya naminaw sa pulong sa Ginoo, dili niya ibaylo ang iyang kaluwasan sa mga bahandi niining kalibutan. Dili niya ibaylo ang iyang kaluwasan sa pipila lang kakantidad sa kwarta. Nganuman, tungod kay mas bililhon ang kaluwasan kaysa mga butang niining kalibutan. Napadayon ta mga igsoon anhi sa versikulo 4 matod pa busa miadto si Judas og nakigsabot sa makadagkuan sa mga pari og sa mga opisyal sa mga gwardiya sa templo unsaon niya pagtugyan kang Hesus ngadto kanila. Versikulo 5 nalipay sila og gitanyagan siya nga bayran og kwarta. Versikulo 6 mioyon si Judas og nangita siya maayong higayon nga ikatugyan niya si Hesus kanila sa paagi nga dili masayran sa mga tao. Niining bahina mga igsoon ato na sayran nga si Judas naluya diha sa iyang pag-alagad kang Ginoong Jesucristo ug mas gigugman niya ang kwarta kaysa Ginoo. Mao kana nga siya mismo nangitag paagi unsaon niya pagtugyan si Ginoong Hesus ngadto kanila. Ug ang paagi nga iyang nahuna-hunaan mao ang paghalok kang Ginoong Jesucristo. Kadto nga maong halok dili halok sa gugma kundili halok sa pagpakaron ingnon ug halok sa pagluib. Ug kining tanan nga giplano ni Judas kauban sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga punuan sa mga pari, kining tanan nasayran ni Ginoong Jesucristo. Apan bisan pag nasayod si Ginoong Jesucristo nga dunay usa siya matinun-an nga nagbudhi kaniya si Ginoong Hesus, wala mulakaw, wala siya musibat ug nagpabilin lang siya dito sa Jerusalem. Kung ang uban patingali to, mulakaw na. Apan siya wala mulakaw. Nganuman, tungod kay mas bililhon alang sa Ginoo ang kinabuhi sa binilyon nga mga tao sa tibuok kalibutan. Alang kang Ginoo Jesucristo, bahalag sakiton siya. Bahalag paantuson siya. Bahalag patyon siya. Bahalag panamastamasan siya. Basta kay iya lang ikapadayag ang iyang gugma kanatong tanan. Alang sa Ginoo, importante ang kaluwasan sa binilyon ug binilyon nga makatawhan sa tibuok kalibutan. Mao kana nga wala siya mo iskapo, wala siya mo ikyas, kundili nagpabilin siya dito sa Jerusalem. O gibuhat kana sa Ginoo kay siya nahigugma kanimo ug kanako. Misugot siya nga ilansang sa cross ug patyon aron ang kada usa makabaton sa kaluwasan. Ingon ni ana, kadako ang gugma sa Ginoo kanimo ug kanako. Busa sa ato makinabuhi karon, ato siyang alagaran. Ug samtang kita mag-alagad kaniya, atong pangayoon gikan sa Ginoo Dios. Ang espirituhanon nga kalig-on ug aron nga mahimo tang lig-on, kanunay ta maminaw sa iya mapulong ug kanunay ta mudangup kaniya diha sa ato nga mga pag-ampo. Panahon na usab nga kumagahimo sa pag-ampo,
akong gengyon tanan sa pagpangluhod. Atoy bayaw to da kakamot ngatos kitasaan. Atong piyongo na ato mamatane at tundun ay balatian ihika pangimong kamot sa radio. Nga tundun ay problema isalig sa Dios ang tanan. Ang tanan ninyong pablisingan ang dama na kay magahimo na sa baku sa pagampo. Uban sa awit nga naguluhan sa Dios tayong hikap mo Ginoo og sinatia. Si Ginoso Kristo ang ato mananambal kay walay dili mahimo sa Dios. Siya mo ayos mabalatian, musulbad sa mga problema, magtagbos na ng Panginanglan ug magatubag ni ini nga maong pagampo. Sa Diyotang ikapugi no. Amahan namo nga langit nun, Dios nga balaan mapasalamaton kami sa mga pulong nga mo natunan karon og napamalandungan. Salamat o Dios nga ikaw maayo kaayo sa mong kinabuhi o ikaw nagatanyag sa kaluwasan sa tibok gayod nga kalibutan kay ikaw nahigugmaman sa tanang katawhan. O Dios, pasayloa kami sa among makasalanan sa pulong sa naunag sa buhat. Tuga sa among makasing-kasing o kimo akining putli sa mga tubangan. O panalipdi kaming tanan o Dios, ukurala sa mong gahom, iiway sa tanang dagway sa makadautan. Og sulbara ang among mga problema, og tagbo ang among mga Panginanglan, og bubui kami sa among mga panalangin. Labi na o Dios sa mga katauhan nga malipayon og kinasingkasing nga naghatod sa ilang ikapulog mga halad og ampingi ang ilang makinabuhi uban sa ilang tibok pamilya. Panalangin ni o Dios ang buhat sila makamot sa mas pagpamaol, pagpanagat, negosyo, pagpamoy kayo, panuguban, panginadlaadlang mapangita o mapagpanarbaho. Og ayuha o Dios ang mamasakiton o may mga balatian nga nag-antos sa sakit sa mata, sakit sa kasing-kasing, sakit sa kidney, sakit sa atay, sakit sa tinai, mga cancer, goiter, ulcer, high blood leukemia, insomnia, arthritis, tumor sa utok, mga grabe ginagmay masakit, gikan sa ulo, hantod sa lapalapa sa tiil, ayuha o Dios maluoy ka. Og pinagis kamhanan nga ngala ni Ginoo Kristo akong ginginlag giabog ang mandatang espiritu masakit o mabalatian. Gula kamo pahawa sa ngala ni Ginoo Kristo. O Dios, ibakyaw ang imong gamhanang kamot alang sa mga milagro. Og baguha o Dios, sa hingpit ay imong makatawhan og himuang ang tibok pamilya, maghiusa sa pag-alagad kanimo og hatagig kalinaw among panimalay. Ihataw sa bang kalinaw ni among nasod nga Pilipinas. Sa Luzon, Visayas, Mindanao sa tibok kalibutan, labi na sa nasod si Israel. Ipalayo kini o Dios makasamok, makatalagman, mabalatian, sumagubat o kapobrihon. Ug amo sang giampo ang kaluwasan sa daghang pang makatawhan, gikan sa silangan kasad panamihanan ingon man sa bagatan. Humuka o Dios ang damay lamang kasing-kasing. Aron nga sa riya nga sila mawalihan, sila mahimo matinuuhon kanimo. Ug kaloy iusab ang tanang gipablisingan sa mga makatawhan nga ang tanan mahimo gayod nga milagroso ug epektibo silang paggamit nini sama sa lana, blessing cloth, healing cloth, mga tubig, mga herbal, mga medisina ug uban pa. Ug itugot usab nga sa matag adlaw ug gabi, labi na nining adlaw Domingo nga ang imong tabang kaloy grasya pagpanalipod ug pagpanalangin, amo na usab nga maambitan sa ngalan ni Ginoo Kristo. Amen. Tindogikan sa imong giludhan og pasalamati ang Ginoo og ihinay pagwarawara ang imong kamot dungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoon Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Karon ako na usab nga pasalamatan kini mo makatawhan diin malipayon og kinasingkasing nga naghatod sa ilay kapulo og manghalad tabang og donasyon alang nining bulatuna. Akong gipasalamatan si Bulls ug Ronnie Bulay, Harold ug Gina Bulay uban siyang pamilya sa Tisa, Cebu City. Nime sa Mrs. Roland Angeles ug Ruel Colina Pitugo sa San Ahos, Paknaan, Mandawi City. Ni Teresita Yo Murillo sa Upper Tunghaan, Minglanilla, Cebu. Ni Lucy Galindo sa Kambyuhan, Danau City. Ni Natividad Takuloy uban siyang pamilya sa Panasabang, Danau City, Cebu. Og ni Nanay Susima Bitoon sa Ginakot, Danau City. Kaninyong tanan ako mapasalamaton sa kinasingkasing gayod ug ang atong Ginoo Dios. Magpanalangin kaninyong tanan sa madagayaon gayod. Karong adlawa, Abril 17, adlang Domingo, ang ato nga mong panagtigom anha pagaymoon sa Cocodine Plaza karong alas 10 sa buntag sa Jerusalem Street, Cebu City. Loyo sa City Hall at bang sa PNB. Tupad sa Notre Republic, dool sa Yutibo. Og ako mismo ang muanha karon. Og unyang alas 2 sa hapon, anha ako sa residensya ni Lucy Galindo sa Rotunda, Kambyuhan, Danau City at bang sa Jiangshap.
ugmang adlawa, Abril 18, adlang Lunes, anha ako sa City Plaza, sa Toledo City, alas 8 sa buntag. Pagkalauna sa hapon, anha sa plaza sa San Carlos City at bang sa San Carlos Pension House. Pagkalas 3 sa hapon, anha sa residensya ni Nanay Aurea Langita sa Panubigan, Canlaon City. Abril 19, adlang Martes, anha sa residensya ni Nanay Restituta Siscar, alas City sa buntag sa Crossing Vito, Escalante City, Negros Occidental. Pagkalas 11, anha sa Freedom Park sa Giolngan City, Negros Oriental. Pagkalauna sa hapon, anha sa Municipal Plaza sa Malalod, Negros Oriental. Abril 20, adlaw Miyerkules, anha sa Terminal sa Mabinay, Negros Oriental, ala City sa buntag. Pagkalas 10, anha sa City Plaza sa Baie City, Luyo sa PNP. Abril 21, adlaw Huwebes, anha sa City Plaza sa Tangub City, ala City sa buntag. Pagkalas 10, anha sa City Plaza sa Pagadian City at bang sa Metaklubo. Pagkalas 12 sa udto, anha sa Municipal Plaza sa Mulawi, Sambuanga del Sur. Pagkalauna sa hapon, anha sa Municipal Plaza sa Mahayag, Sambuanga del Sur. Pagkalas 2 sa hapon, anha sa atbang sa Petron Gasoline Station sa Josepina, Sambuanga del Sur. Pagkalas 3 sa hapon, anha sa residensya ni Mercy Panso sa Riverside Don Victoriano, Misamis Occidental. Abril 22, adlong Biyernes, anha sa residensya ni Tatay Ricardo ug Nanay Josefina Orot, alas 9 sa buntag sa Sagay Bourbon, Cebu at bang sa high school dool sa crossing para Bourbon. Pagkalas 12, anha sa Municipal Plaza sa San Remio, Cebu. Pagkalas 2 sa hapon, anha sa residensya ni Remy ug Nini de la Fuente sa Paho Proper, Daan Bantayan, Cebu. Abril 23, adlong Sabado, anha sa residensya ni Nanay Emma Ferrer, alas 8 sa buntag sa Magbalon Extension Market Site, Kawayan, Masbate, dool sa terminal. Pagkalas 10, anha sa residensya ni Tatay Florentino Jimenez Senior sa Crossing Kabulihan, Puro Placer, Masbate. Pagkalas 12, anha sa residensya ni Armando Ocrosa Caro sa Tadloy Luna, Placer, Masbate. Pagkalauna, anha sa residensya ni Susan Ugdani Saspa sa Sentro Placer, Masbate, Loyo sa munisipyo. Pagkalas 3 sa hapon, anha sa residensya ni Tatay Carlita Orsal sa Lampuyang PUB Corpus, Masbate. Abril 24, adlang Domingo, anha sa residensya ni Ending ug Inting Abewila, alauna sa hapon sa Patag Dumurog, Katayngan, Masbate. Abril 26, adlang Martes, anha sa City Plaza sa Ormoc City, alas 9 sa buntag. Pagkalauna sa hapon, anha sa Giwanwan, Palumpon Liti, Luyo sa Iskaygo. Pagkalas 3 sa hapon, anha sa Matlang, Isabel Liti. Abril 27, adlaw Miyerkules, anha sa Abuyog Liti, alas 9 sa buntag. Pagkalauna sa hapon, anha sa Baybay City Liti. Abril 28, adlaw Huwebes, anha sa residensya ni Nanay Rosario Balingit, alas 9 sa buntag sa Crossing Nunok, Itom, Matalom Liti. Pagkalauna sa hapon, anha ako sa residensya ni Tatay Gundin ug Nanay Minmin Abasula sa Mahayahay, Poblasyon 1, Hindang Liti. Abril 30, sa Kaninsing San Francisco, Kamuti, Cebu. Ug alang ni atong gusto mo tabang nining buluhatuna, text lang sa kong cellphone number 0907-1111-550. Usbon ko 0907-41-550. Ug sa dili pa kamo padala, mas maayo nga mo text kadaan kanako arong imo makuha ang sakto spelling sa akong ngalan. Ug human nimo sa pagpadala, i-text kanako ang kompleto nga detalye, ang ngalan sa nagpadala, ang control number ug ang kantidad. Kay kun dili ko nimo pahibaw-on sa kompleto nga detalye, dili na ko madawat ang imong gipadala nga tabang. O kining akong pagwali dinhi sa radyo, madungo usab sa atong YouTube channel nga Prince Lark. Ug alang ni ato naminaw nini atong programa sa YouTube, pwede usab kamo nga makatabang nining buluhatuna sa diha nga kamo mo like ug mo share sa atong mga video sa YouTube. Ug sa diha usab nga dili ninyo i-skip ang mga advertise nga mogawas sa atong programa. Pero kung taas na kaayong nga mga advertise, pwede ka na nga inyong i-skip. Og inighuman ninyong paminaw sa itong mga wali, pwede usab nga inyong i-play ang atong playlist. Og imo na dayong pasagdahan nga mag-play ka na tibok adlaw, arong nga daghan ang makasulod nga mga advertise arong aning paagiha, makatabang ka nining buluhatuna kaysa matag-advertise nga mugawas diha. Doon na tayo 5 centavos padulong sa 20 centavos nga bahin. O kung daghan ang mga advertise nga musulod, mas dako-dako usab ang matigong mga pondo alang sa atong YouTube channel o kini
dakog katabang aron nga kini atong programa pinaagi sa YouTube mapadayon aron nga dona sabta ikabayad sa tong binulan nga gasto para sa ato ang internet connection. Pwede usab nga kamo makatabang sa atong radio program pinaagi sa pagpadala sa inyo ikapulo og mga halad tabang og donasyon alang nining buluhatuna kay ang atong programa sa radio binayran man nga tulumanon. Og hanto na sab ugma kini si Pastor Isto Jim Bation. Ang grasya ni Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ug ang way pagkapalo nga pagdasig sa balang espiritu, mana kanunay kanatuntanan. Amen. Pagkamaayo mo, O Dios, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahanturan, ang gugma mo, O Dios, di matuknan. Kung napanalanginan kaniini nga maong tulumanon o gitandog sa Dios sang imong kasing-kasing alang sa pagtabang niini nga maong buluhaton, ipadala ang imong kinasing-kasing nga halad o ikapulo kag Pastor Isto Jim Bation, ikaduhang Korento 9:7, kay ang Dios na igugma sa naghatag nga malipayon. Daghang salamat o ang Ginoong Dios magpanalangin kaninyong tanan.